Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tanoro kataya sa mga jama'i wa mami mikakadi under sa Al-Haramain sa mana nasi kami kapapantagan sa Jabal Uhud. Jabal Uhud ay sa mana. Nanakaw to bismillah kakaw to asiran amyo nasiran. Oh. Sung tanoro kau toro. Toro. Kailangan gusto ka sabar kayak gitu, udah makasabar sa mga sabar. Ada siran mga sabar. So mga bangsa niyo sa manayan na pumisita namin Jabal Uhud. Gyan nga iya kapkila nga tanoron na gyan ko to ba ay pugumantan wa si ko mga ndauan nagukunal tanong si ko agamatan wa Islam. Kata na kailangan na kan-share kan. Kata na Jabal Uhud ayan na mga palausan kata pamamakin nagtanong yung kaiyakuan istoryaon mga ulama yung kaiyakuan na mga bangsa tanway sa tampara na susaykan ni Sheikh Abidin ganda mato katansiran salaman niyo sa mga bangsa niyo Kata so tutulan ni Ranon. Kata yang ana na palausan ari guru nagina sa Jabal Uhud. Jabal Uhud. Giya ko na kuan, giya ko na makagagedungon. Giya mga gagedungon nagya so Jays, sundoro mga Muslim. Aywa. Giya nga mga ririgaw naginan so mga Quraysh. Anto na niya kami ada tanoron. Ami ako mas madagala diserta no. Assalamualaikum. Hujaj. Aywa. Mga ganaragatan. Yang hanap man na kuwan, ito na ini, kilaitan no kukumpaunan, ginana kukumpaunan, nasa nilabang so, Suhada al-Uhud. Ginan so kuwan, di ka no di kunti-kunti so, malumbat. Giyan ka na kukumpaunan na sa ninilabang so niya nga sasahid mga Muslim sa kaya tidawa sa Gazwat Uhud apadun su Hamza na Hamza ibn Abdul Muttalib bapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga gagani kuha nagi ang mga maranaw di takap to liman na bismillah Pagaganggaan tanu bedu. Aya di sana kepakai na ubatanusan pengene. Suka pamangan di sana syarak. Kagi suka pamangan ni kum yang awawafat na haram syarak kapanakoto. Katawan ni suka panakoto. Aya kasiksa anu kapanakoto na basta sotao na penakoto na dusana na diiprela wallahu subhanahu wa ta'ala. Katan. Aya kadakala kaya miya sahid saya ko mga Muslim na pito polo. Naman to? Pito polo kadakal. Giya nga na nakukumpaw nun natigilan na ginakon so lawa alam. Giya nga na masisigurado ba paman na padana siya ko kabar. Pero gito nda tapa-tapa ronro. Ito tapa-tapa ronro nagina ni kabar. Giya nga miya lalan na dite ni katawan. Dite ni katawan. Anto na ikuan. Padana sa kubur. Giya ko to ba ay mga haram sayaw ba tano dinggal ba ka? Naubatan no pengane katawan ni sukapan ako to paman na padana na dusa di prela wallahu subhanahu wa ta'ala. Nanauba kano saya pandi panurat bawal suka panurat katubarok yang mga poste na dan na ni kapaka gayaguna. Yang to tiga na penurat sangaran nanauba kano saya di panurat nagudi kano saya di pangitug sa karatas. Isurat yoron so karatas so mga tungan na ini o mga ngaraniran na ipagitug yu saya di ko pakay. Mga kubura ya. So kubur na di kepakai. Di tanah nakatawan. Importante na kiyumpaw niran. Kaan di kuwan. Epsalam kiran na tiga assalamualaikum. Ya ahla diyar. Bagod na kaya inunan yan. Assalamualaikum ya ahla diyari qaumi muslimin.
Wa inna insyaallahu bikum lahikun. Uy. Gina ni isa pa man na ipsilam si ko mga kubur o mga Muslim. Pinamilala kung paano di. Gina na dita na nakatawan ako. Gina na. Mas gribanan. Uy. Mas libayaran. Ako nga siya siran lagi niya nga kukuan. Wala yaya. Hindi kaya. Yang ko to ba akuan? Aditi ko ba tanong ko? Anto na ini? Giyan kaya Jabal Uhud na giya pa ni Gazwat Uhud. Giya Gazwat Uhud kaya pikiti daw o mga Muslim agus so mga Quraysh. So mga Quraysh na siya siran miyaki tidawa. Agus so mga padiyan siya siran niya nga papra. Giyan ko to ba ayakada kalong mga Quraysh miyaki tidawa saya. Siran ni sumiyong saya o. Siran ni sumiyong saya kaso mga Quraysh nandun siran tag. Tag siran na Makkah. Uway nanapaman na. Sumiyong saya siran. Miyan na lang siran saya sa Madina. Sa ayakada kaliran na 3,000. Ayakada kaliran na 3,000 mga sundero o di na paman na mikiptidawa si ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaman maguluang kiran na Sufyan bin Harb. Isanan ko mga dato mga Quraysh. So mga Muslim na may ito sira ni bilangan. Saya buha paman nakada kaliran na aluminio. Amin o si ikunabitan wa Muhammad na 1,000. Yang utop na 1,000 na ay tutulan noon na adan na mitatapikiran na mga Quraysh. Guru amiyo. Saya kada kalagyan mo ito mga Quraysh. Naba Quraysh ka munafik. Uway. May sasaw kiraman sa mga munafik. Prilaya ko niyo ka Quraysh bid na miya betul. Mga munafik. So, giyan ko ta sa mga munafik sa Madina. So munafik. Kau to so pendua. Kagiba ka nuto kaya lipati ka. Anto na ini, inunan ako yan te. Assalamu alaikum. Ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin. Wa inna insyaallahu lahikun. As'alullah lana walakumul afiyah. Manan tano. Paman na sila man naka. So paman na. Ay mugayin ka so sa salamanaw salama kalilintad. Sagiyang kaya paman na. Darpa o mga mu'minin na gusto mga muslim. Paman na. Isaun su Hamzah, so pito polo amya shahid, si kung mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayaman na wa inna insyaallahu lalahikun, na insyaallah, sa kami atika, sa kami kibibiyag, na napaman na, insyaallah na lahikun, ad na masa, napaman na makamubarat mo itano, naman to, paman na suka patay, naditano, pulago yan. So, punaman na martano, alhamdulillah, minisampay tano si pasagiyang kaya paman, nadarpa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As'alullah lana wa lakumul afiyah. Na ipumangan ni tano siran agus sa katano sa ayamana na afiyah. Diyan ko tapaman na afiyah. Na naril ang tano Allah subhanahu wa ta'ala. Maapa tigtano, maapa. So alhamdulillah katan so mga pagarita. No giyan mga talimatay di ka pa kayo ba tano sa di. Gagalabag agus so panggalabag ang tano. Ano tano to miyataman? Na. So kaya tidawan na ayakada kalong mga Quraysh apagulunan siran no sala Sufyan bin Harb na 3,000 siran. So mga Muslim man ayaman dato Iran nago anto na ini komanderiran na sudun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayaman kada kaliran na 1,000. Ugay na may total ro sa mga munafik. May total ro kata si Bapa Bapa Amayon nakataya pa man napya ko no tami. May tototula. Doktor, diyan na pagunaw na. Amay ko namiya bilagtan, no naman namiya kadagdagalan na mga bangsatan no mga ifriki. May saugutan no kaya na si tanon, ngasto tumabitan ro sa Jabal Romat. Miyaw nasiran. Miyaw nasiran. Uway, mga gagano te kalakad. Na. So mga Muslim na yabo kada kaliran na 1,000 may tototalon so mga munafik. Na sudah pa nakapakatidawan na kaya tukatukawan. So paman na niya mga munafik. So kung sumunafik na aya palabas taon niyan na Muslim ugaid na si Isararabian na giyan ko paman na kafir sira. Sudah siran ono si kapikitidawa aya kada kaliran to na talugatos. Hada tabarrok. Ginani di ko pa kayo batano suo. Kapakaya ginani ino man pugusaya su akida. Atay kagina ni di ko pakay. Kaya kanabatan wala lagi sa lahi. Atay Jabal Roman.
Yang na Jabal Rumat mga bangsami naginan so. Anto na ini. Tiabid mga sahabaw Rasulullah katan naptebid siranon. Nano kadum ko tanaw dan importante na kilang Amerikan wal Jabal Rumat. Katan su masjid paman na gupenanan miya pasad. Way siku kata tago mi sena ada penanan. Ateo kada kalau mga Muslim mimi kekadi. Way yung ziarah sagi yang kaya Jabal Uhud. Dia Jabal ama ito nakanabag iya su Jabal Uhud. Kakato Jabal Uhud ro, kita malapalaw. Yung mga palaw. Baka nung saan Hindu Naman kang sasanguran nila lagi ang mga kubo. Bibida-bida sila na sa abungan. Alhamdulillah kaso mga ulama tanong sa Pilipinas sa mga pipya. Pugusan nila sa akida. Hindi sila po ligur. Ha? Ada pemangan ini sana. Naditad niya katanong tunay panganinira nga kita nung sinasabutan. Bandanan mau mga kalangkapan. Man di ko pa kayo ba pamana sa Muslim na banga din na pamana lang ko napkiling ka napsu na ka kagilagi deya. Kailan na ipagisutan no? Si sister na hindi na pala nakaintindi. Ito sister, ito yung tinatawag na Jabal Uhud. Ayon. So itong Jabal Uhud dito naganap yung Ghazwat Uhud. Nakipagdigmaan ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga Quraysh. Itong pupuntahan natin, ito yung Jabal Rumat. Itong Jabal na to may mga sahaba na pinapunta dito ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam para tumulong sa mga Muslim. Bukod niya miyakat Tagalog. Yun. Jabal Uhud. Yun, binanggit natin kanina na ang Jabal Uhud ay sabi ng mahal na propeta, tayo ay gusto niya at gusto din natin siya. Jabal na kasama sa mga Jabal, tunay Kuya Sukwan, Tagaluga Palaw. Itong bundok na tao ay kasama sa bundok ng Paraiso. Ito yung pinupuntahan natin. Mashallah. So mga baina, so tanto akuan, naba obligado iba tanusan panik. Way, naba obligado iba tanusan panik. Apia si busa buba, way, ame naba kanusan miya nga ulog. Miya nga lalapukano na kanaba kuan, ginana kuan na kanabanan na kuan. Importante. Kau to gitu asya gida tanong, ginadira ni pamangan yan. Ginasaman ni Oway. Swami Saan may nikobur? Sa gina ko compound. Oway. Di man ako namakisma yung may kapalang. Age so palawatya bidu kita bidu Rasulullah. Jabal Rumat. Jabal Rum. Gina nagi mga palaw sa na yung mala palaw. Dito. Kada kalau mga Muslim kata na tumatabot sira. Nay Sheikh, tunay pa kaysa. Sama na yung mga bangsami, nagikada kalau mga Muslim. Tunay ni, miyamisita, minziyara sa giyang kaya Jabal Uhud. Ito na, miya katabit sila na sa kuwan. Sa experience. Experience na. Kapte ako na yun. Bapa, di ka na nakuha na importante, malalang ka ako. Ano tano da na po paro-paro. Inay, mga abang sa amin kapag iliniud na ginanakuhan. Tata. Bukan karang nanding, kamalo ta mag-isa kawan, mga taalimat. Yang kaya malalang kaon na Jabal Rumat,
ginan so Jabal Maito ta mateng kay kuan Kaporo ginan so adna si Kukia katidawa sa Gazwat Uhud yang katidawa so mga Muslim paguluan ng siran ng nabitan wa Muhammad ay kada kaliran ito nasa gusiran na nami to total ropan sa mga munafik ay kada kaliran na talugatos siran. So mimbuli nga siran sagi ko to ada pa nakapakatido mga Muslim na ibu ami alam ko mga Muslim na 700. So maso mga Quraysh paguluan ng siran ni Sufyan bin Harb na ay kada kaliran na 3,000 siran, 3,000 siran. Okay. So miyakitidawa so mga Muslim si ko mga Quraysh isa pa na paman na komandoro mga Quraysh sa masauto na so Khalid bin Al-Walid. Guro sumaso Khalid bin Al-Walid na gyang to sudan yang panakapag-Islam. Gyang to si ko paganaya katidawa na miyaka atras so mga Quraysh. Agi paman na dairan tangkay gyang to mga sahaba. Tumatabig siya gyang na Jabal Rumat di pa kapaman ano nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gyang to ba? So kaya pag-antras so mga Quraysh na nada sila na makatiger na susabed matatagusan na tumipad. Agi tumamboy paman na miyaka miyala yung mga Quraysh sa paman na basinan din na malilit. Miyalilit siran taman sa ayakya pasado no katidawa na paman na siko kapusan na so mga Muslim na sila paman ni paman na kaya pasangan sagiyan ko to paman na dairan kapakatiger. Way dairan nakapakatiger. So kung sa mga Muslim isa pa da kasabutan ro nagyan ko to ba paman na gyang ko to resulta o katidawa na napaman na ipangdoo o wagamatan wa Islam swalla agyan ko ta ujubu ta'atin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman na kailangan din na paliugat paman na papugunutan tanong so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ko mga suguan yan wait lago paman na mata ko na swalla na arada ay yamtahina qulubal mu'minin na paman na kabaya ko wallahu subhanahu wa ta'ala yan ko to ba tapangan yan so mga puso mga Muslim nagwayak sifal munafikin nago paman na yan ko to an kasawai so mga munafik sa yan ko to masa ansiran kapanang gilay nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ne kaka miya pasad ka no si Sheikh Abidin, why? Nah, kalau niyo pagili. Pagangani nga panayahad, kadi. Pagangani nga kadi. Nasalama nga sumabang sa tamparan. Salama nga sira. Assalamualaikum sa mga bang sa tamparan. Kati kami sa Jabal Uhud. Kati sisi kami sa Jabal Uhud. Kati si Bajo nga ran kaon Bapak? Abdul Manan. Abdul Manan. Ginasulukustan si Abdul Manan ay mambuha Sheikh yan na si Sheikh Abidin. Ganda mato. Ito na guru, batasin natin pakapsin mo yan dito. Para mapasa di gamayaw. Dito tayo nanutanok man kunay. Tomo subagirtano na dito si Mo Sarlangon. Kamapita na pugumaratano. Ay pugumaratano na kailan nagito ko amati yuto. Ipun siya sa Madina na sumutano sa Makkah na makauras dito mga taniman to traffic. Kapag kaya dito no mga apostol sa 8 ka oras. Why? Na namapasad na tuwap tano si itano Allahu Akbar. Na pugunitano siya ko wala batalud mapipialang. Tumaro tano kwan. Mga kade. Baba ka na doon. Ano kumiyang bitidaro. Sama nga sila no gingan magawan. Sama na dito no si Mausar subugirtan. Sama na betano miya ka kuan. Miya ka lulukan nagu pa man na dito no pan man makarikubir. Ka ben miya kay setan no makaigo. Ay nasalam ra kanu sanlango na di mo bantay kataya magato sa gusapulo di mentay sa giyang kaiya kuan. Sheikh Andenan. Na sini sa Jabal Uhud sa Madina. Uy. Masya Allah. Salam kay Ummu Hafiza Sarip. Sumabang sa miya kubay siya sumong na paniyata ka no. Kaya insya Allah na next taragun na ko pa kaya sa katanok man ay makapamagunuta. Duk, manungan ako niya kapte duga.
Bala-bala sa awal. Yang kaya kapilangan tanong na yang utuba pa man na ipambagay tanong ay maalumat, mga doon. Siko mga bangsa tanong ada siya pa na makasung kapamanan na katago isiran sa panaguntaman. Maganda tanong. Amin. Agya kaya sulang-ulang wano dir kami di mamangnin di dua sa makambali nga kami gumapya kami na napamana sa lamra kano. Ano kano si Kubas? Ano subas sa mana? Sa saling kudanan. Nanaway bilang ka buguro sa diya makaw. Ay, tanong ro. Nanagya ko to ba apaman na siya may buto man na so kibagay Amerikano paman na dauan yang aya betada Madina yang aya na Jabal Uhud ayaw yang to ba salam rakano langon dia miskano tunay ni kebetuman isa importante na parangom na Amerikano so salam langon-langon na mga bangsa mi sa bala-bala sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala penganian ni paman na mapadigan naman buko makapumisya tayo sa giyang kaya Jabal Uhud. Ada na interview na giyang kaya isa ko diyo maka napakatatay na kana imam sa Pasig. Madagal nakikilala siya. Sheikh, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oy, nanagyan ko to banto na miyagda makasagyang kaya paka dapo ka sagyang kaya darapa Rasulullah. Giyang kaya gaswat od. Timoti-mani sa mga padi. Oh. Ito ba sa karon namyagdam kag yung utak ko. Taro ni ka dali sa mga sahabat sa labor ng isang Israel. Kadto na eleta na yung tamada ko na karubat ka kasi baro nakapanira sa mga mara. Yan tabi. Kabalo ruman at kung ano mada ka lang isbat. Kinahanglan ko mo sa ito ko na sex sa kundi dito kailangan na pala isya kang kulangan taman tidak subay sa pa. Akatan na mitero Sheikh na naman nagyang mga ator akatan. Gina na di siya na imanurat sa ngaran. Na bani wa nafsu. Nya kada da kalom ya panoo. Kanu gunya so na nadi kataros na kan Sheikh. Dito ba yung tuwa sumiya matay naknabay sila. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Pagmanan wala yung kanimo yang yan. Dapat kita tuwa. Masya Allah, Masya Allah. Ginamuso Imam Tano sa Pasig, lumalang kaprak Tano sa NCR. Masya Allah. Gyan ko to ba paman na gyan kaya kada suwak waga man na isa paman na di makanggalibag sutaw sa ikurarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, yung ay dar patano sa Pilipinas na mapya sa mga ulama tano ka tanto iran ko o tunay ni ilutan nagyan ko to pa man na mapantag ko akida akida tano mga Muslim ay. Nagyan kaya ba pa man na alhamdulillah. Alhamdulillah siya pa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ulama tano, mga doktor tano sila ni mala pa man na pagren sa gyang kaya di mga pipi akida mapumula siya kung mga puso mga Muslim. Na naguro sa mga sirang ang tanong mga kuwan. Sa mga sumabaw sa YouTube. Sila minang namiskano sa pangintanong sa ikwala. Lang tapos mga pamisita. Mga pangumratano na gumagap na yung haji lang lang. Inshallah. si Sheikh, sa mga sumabaw sa Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. nanaway na nasa butaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.